Mga mangumprahay sa merkado giawhang sa Department of Agriculture nga magmabinadayon sa mga mamintaha nga mga tindera o grabe mo patong sa presyo sa mga palaliton o i-report kini sa mga otoridad. Ang report ni February Dumabo. Ang mga merkado, mapasyudad o kalungsuran man ang sagad dagsaan sa daghang mga tao matag adlaw bisan pa man sa gipatuman ng enhanced community quarantine tungod sa COVID-19. Kay mas pilion sa mga tao nga dinhi manghumpra sa mga merkado tungod kay makabarato man sila. Subay niini miawhag si Regional Executive Director sa Department of Agriculture sa Rehiyon 7 sa mga konsumidor nga bantayan ang gipatong nga presyo sa mga mamaligyaay. Mato ni Atty. Salvador Diputado, may mga kawani sila nga nag-price monitoring sa kamerkaduhan. Gihangyo ang atong mga local government units nga i-reactivate nila ang ilang mga tagsa-tagsa ka mga local price coordinating council nga maoy magsitar sa presyo sa mga pagkaon sa ilang lugar. Mauna nga kamo kung pananglit na kamoy makita nga pagsaka sa mga presyo sa atong pagkaon, ayaw kamo pagmakuli pagtuol. Iyang gipasabot ang price monitoring kabahin sa tulo ka food resiliency program sa DA, ang food price stability. Gisiguro usab sa DA nga may igong supply sa pagkaon maong gilugwayan nila hangtod sa Abril 30 ang food pass sa mga mag-uuma ug mananagat nga mapadayon sa ilang pagpamaligya. Sukad kagahapon aduna na sila nahatag nga 3,633 ka mga food pass sa tibuok rehiyon. Aron sa yun rang mapalit ang mga pagkaon, gibuksan usab ang mga kadiwa ni Ani at Kita, Province on Wheels ug mobile store. Yung 7, nga bisan pa kung dunay kwarantinas nga gihimo karon, padayon na gihapon ang atong mga mag-uuma o mga mangingisda sa ilang trabaho sa uma ingon man sa atong kadagatan. Doon na kita'y mga gipang-issue nga mga identification cards. Uban ni Cleofer Lumayag, ako si February Dumabok, Balitang Bisdak.